Gihisgutan sa unang pagbasa ang kaalam sa Diyos. Ang wisdom of God is the Spirit of God, ang Espiritu Santo. Unya, ang nag-translate sa kaalam sa Ginoo, mao ang pulong sa Ginoo. Mao nang ang pulong nagpakatao nga mao si Jesus, ug iyang gipaambit ngan hinato ang kaalam sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Nga karon kay nisaka na mas Kristo ngadto sa langit, ang naghari ron dinhi sa kalibutan mao na ang kaalam sa Dios, ang Espiritu Santo. Pero matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang kaalam dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Gilingay mong tupad na nagpuyo pa nimo ang kaalam sa Dios. Nagpuyo pa. Maminawa ha, ang kaalam sa Dios dili gyud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Kining atong mga gipang-elect nga mga opisyal sa gobyerno o kinisang mga gipang-ordinahan nga mga leader sa simbahan, sama aning nagwali karon, nagkinahanglan gid mig kaalam nga Dios nun, kay dili sayon ang paghimog mga desisyon. Kamusang mga ginikanan kay mga leader man sad mo sa inyong pamilya, nagkinahanglan gyud unta mo og kaalam nga Dios nun. Ang mga employers nato sa business sector, down to the supervisory positions, kay mga leaders man na sila, nagkinahanglan gid unta sila kaalam nga Dios nun. Hindi ko na lingiyay mong tupad ing naa kay kaalam. Unsa may opposite sa kaalam? Unsa man? Kabuang. May kaitas binuang, kuwang tas kaalam. Mao na ningon ta diri sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Nya gidiscuss dinhi nga kini diayng Ginoo ang iyang kaalam maoy nagsusi nato, kay bao siya kanus ata mo lingkod, kanus ata mo barog, kay bao siya sa atong hunahuna, sa atong gibati, way matago niya. Bisan pa kunog mo adto tas ibabaw sa panganod, to asad siya didto. Adto sa tas kinailadman sa dagat, to agyapon siya didto. Muna, kay di man kita kalikay niya, makahibaw man siya sa past, present, and future, magpaagap ta niya. Muna ang ato mga Santo Papa sa simbahan, kadaghana nila, dili noon tanan, pero majority, naagyoy wisdom. Ang ilang mga decisions, makapromote gyud og kaayuhan sa kalibutan. Muna nga, ang una gyong produktos kaalam, kana gyong kalinaw. Muna'y timaan gyud nga maalamon ang tao, kay malinaw na siya, maghatag sa na siya kalinaw. Kumusta mo ta diri sa atong parokya? Malinawon ta? Malinawon o gubot? Naatay kaalam. Kumusta man ang atong munisipyo? Malinawon o gubot? Malinawon. Naay kaalam. Kumusta man atong probinsya sa Sugbo? Malinawon? Wa mag-away-away.
Ug di na kay malinawon, naadihay mga buangon. Kumusta mga atong nasod? Malinawon. Sa ato pa, ubay-ubay ang mga buangon nga leader sa atong nasod. Kay ang kanisang mga leaders nga buangon, o binuang rin na kamahuan, mga sala ra gyud og pagpanglimbong, maghatag sa na sila kagubot. Muna nga ang kalinaw, makabot lang sa mga taong nagsunod, nagpaagak sa kaalam. Ikaduha, nga produkto sa kaalam, kanigyong kahiusa. Mag-promote, mag-anam ginagkahiusa ang katawhan. Di gyud hinoon perfect bisan pag-unsaon, di man ginamakon. Pero mag-anam gyud kahiusa ang nanag-away, mag-uli, ang mga nagdinumtanay, magpasayloay, basta magpaagak na sila sa kaalam. Ilingay mong tupad. Ing na nagkahiusa ra mo. Nagkahiusa ra. Kamong mga asawa, nahiusa ra mo sa inyong bana, dili mo magsigi giyaw-yaw. Kung magsigi mo giyaw-yaw, wa mo makighiusa sa inyong bana, wa mo'y kalinaw, mga buangon mo. Wa mo magpaagak sa kaalam. Kamusang mga bana, nahiusa mo sa inyong mga asawa? O nahiusa mo sa inyong manok? Nahiusa mo sa inyong imnonon? Nahiusa mo sa inyong sigarilyo? Mao gani na, mga buangon sa mga banaha mo. Kumusta man ang mga ginikanan, nahiusa mo sa inyong mga anak? Magdungan mog kaon, magdungan mog ampo, na magpaminaway mo. Wa gani, buangon sad mo. Kamong mga anak, nahiusa sad mo sa inyong mga ginikanan? O nahiusa gyud mo anang imong TikTok, kanang imong siging tan-aw anang cellphone, duwa anang computer? Mga buangon sad mo, wa na mo'y wisdom. So ang kahiusa, kumusta man sa atong Pilipinas karon, naay kahiusa. Kinsa may nakapromote og kahiusa gyud nga kanang arang-arang nga kahiusa, ang tas pinakaduol, ang administrasyong Marcos o administrasyon nga Duterte. Di ayaw lagi mo pagsulti o kusog kanang dihalas niyo hunahuna ba. Mo nay atong sukdanan nga ang kaning giagak sa Ginoo, mag-anam gyud kahiusa, makapromote gyud nagkahiusa og kalinaw. Ikatulo, nga kaning timaan nga naa ang kaalam nga Dios nun, mulambo ang katilingban. Dili lang siya malinawon, dili lang siya united, generally speaking, mulambo, mudaghan ang kaayuhan. Muna ang atong simbahan, milambo siya gikan sa 12 ka apostoles, nahimo na rong usa ka kalibutan, billions na ang members, tungod ni sa atong mga leaders, sama ni San Leo Magno or the Great, nga kanunay gigiyahan sila si San Agustin, Saint Ambrose, mga inana, Saint Benedict, Saint Dominic, San Ignacio, o daghan pang mga leaders nato nga nagkuan ba, naggiagak sa kaalam, nakapromote gyud sila og kalinaw, kahiusa og kauswagan sa simbahan. Wa gyud malusno ang simbahan bisan pag giatake tag maayo. Diha gyud kausa nga kani si San Leo the Great nga gisulong ang Roma sa mga kaaway, barbarians. Layo pa, nahadlok ng mga Kristiyanos nga mga sundao. Ayay, pildi tani. Giadto ni Pope, siya rin ni sugat dito. Storya sila dito. Pagkahuman, nanguli. Nanguli ang mga kaaway.
Ambot lang yung sa to niya. Pananglitan ron, maldita kayong kabit sa imong bana. Unsay imong gamiton inig atubang nimo niya. Ang imong kabuang o imong kaalam nga Dios nun. Kana. Nga unsaon man na nimo siya pagduol. Duola siya nga mahigugmaon. Duola siya nga kuyog nimong Ginoo. Kana bang moingon kas Ginoo ba nga? Ginoo, nahibaw baya ka kinsa ning bayhana o kinsa sadko. Nahibaw baya ka nga kapatyunon na kaiko niya. Nahibaw kas akong gihuna-huna. Pero nahibaw sad ka nga kining akong gibati karon o kining akong gihuna-huna iyawan noon. Muna ayuha in taon ko. Tudloan din kas Ginoo diri ningon siya pasaylua lang siya kanunay. Ug moingon siyang sorry pasaylua. Nya kapito sila nagkinabitay sa usa ka adlaw matud pa diri nya kapito sad siya mangayog sorry pasaylua lang gyapon. Okay na ninyo? Sige. Tubag. Kani bang iyang giingon diri kung makasaog kapito nya mga isag sorry kapito pasaylua sad siya kapito anang adlaw. Okay na ninyo dili? Musupak na gani ka, di na ka magpaagak sa wisdom's Ginoo, muhunong na sad ang imong kalinaw, kahiusa og kauswagan, bungkag na imong kinabuhi. Muna ang challenge ni anato. Ang pulong sa Ginoo ni anas kalibutan nahimo ng tao gisaksihan na sa daghang mga santos ang iyang espiritu naa na nato magpagiya lang ta. Mabitang pag-ingon ako, Lord, unsaon ako pag-celebrate akong birthday. Ngayon din Ginoo baligya lagslat. Ora ginayang gisulti. Unsaon man ako pagbaligya. Naing na sila nga kutob sa mo greet ni mog happy birthday sa online man or sa physical. Kinahanglang mo palit yung slot. Nyaing na sila nga ayaw na lang pag-greet basta dili ka mo palit og slot. Ana, no? Ay gin mo greet nako. No sa akong birthday? November 24. Pila na akong edad? 62. Kay bawa na gid mo ana. Nya, unsaon ninyo paghatag og slot kung igo-igo rang imong kapasidad kana lang tulo ka slot sa usa sa Grace, usa sa PPSC, nya usa sad sa DPR. 300 pesos. Ana. Nya kung ubay-ubay sad ang imong financial capacity, dito kas challenge 62 man ko 6,200 challenge. 62 slot challenge. Ana, nya, unsaon mo na ninyo pagpadala nga rin ako? Ang una, ihato diri sa itong opisina o diha na ito mga lamisas gawas na may mamaligyag slot diha. Nya, pwede sad sa atong bank accounts. Tanawa ning ato dinhing atong screen. Mao ni atong bank accounts. Nya, pwede sad GCash, pero akong GCash karon murag hapit na mapuno. Gamay nila'y kuwang kaya naamagon na siya limit. Kaning ubang GCash din daghan pa man Nyag mapuno na gyud, kwarta padala. Kwarta padala. Nya ang imong padadaan, kanira sa mga ngan nga niya sa atong screen, ayaw ipadas lain. Pwede sa akong ngan ninyo ipadala, except lang sa Western Union, ayaw ipada diri nako kay din ako ka-claim ana. Mga igsuon, kung inyo ning sundon, kay nituo man ko nga kining akong pag-celebrate sa akong birthday nga dili ko maghikay, dili ko mo bangka-bangka des mga higala. Ang ako rang buhaton, magampo ra ko, manalangin ko ninyo tanan, hatag ni og kalinaw, kahiusa, o kalambuan sa atong parokya o sa atong simbahan. Daghan tag tabangonon karon dinhi kaning nangaigo sa Bagyong Tino dinhi sa atong parokya. Padayonon nato ang pagtabang
Nya mo nay akong i-dedicate sa akong birthday nga daghan unta kong matigom nga slot labi na gyud DPR kay atong itabang sa mga nawad-ag balay, sa mga namatyan ug uban pa. So sa akong birthday puhon ang akong selebrasyon mao ang pagpanghatag. So kuyog niya muna ko ha. Mag-operasyon hatag ta. Nya ato na sang i-finalize ang mga balay nga atong tukuron aron na i-launch nato ang pagtukod sa mga balay, mga napo tingali ka balay inig birthday nako puhon ug makaabot pa ko. In kaso lag mamatay ko na naman ang pundo ing na lang atong finance council nga withdrawhan na lang na ninyo nya padayon na gyud ang pagtrabaho sa mga balay. Ha? Wa man ta kasiguro mamatay ko ini ka 24. Ana. Ang Ginoo nasayod man ana, yung Ginoo plano-plano kadiha nya mamatay ra ka. Di ako na lang sa nanggi anticipate 62 na biya ko, tiwasono na biya ni. Gilingay mong tupad ing na okay ra ni mo mamatay sa Padersiano. Ing na ka na ba? Nya moingon gani kang dili kinahanglang daghan jud kag slot nga paliton. Ngano man birthday gift guna ninyo nako di sa to pa ing nang Ginoo Lord mo palit jud kog daghang slot kay para mataas-taas ang kinabuhing Padersiano. Pero igor kami mon Lord ayaw patya Padersiano nya di kam palit og slot buangon kay. Taga gyud og kamatuoran ana ra na siya.